Karong bisperas sa Valentine's Day pa lang, sama sa atong pagmahal sa atong mahal sa kinabuhi ang kamahal na sab sa presyo sa bulak. Tagpila na kaha ang sagad ginaregalo nga mga bulak karong Valentine's Day. Atong sayro sa report ni James Paulo Yap. Pinaspasay na ang mga flower vendors sa St. Augustine Cathedral Vendors Association sa Cagayan de Oro City sa ilang klase-klaseng flower bouquet arrangement. Apan, sobra doble gyud kuno ang mga presyo sa bulak karon. Ang rose nga 20 to 50 pesos ang isa kaniadto, karon 100 pesos na depende sa klase ug kataas. Ang Malaysian moms nga tag 20 pesos lang sa milabayng semana, 50 pesos na karon. Ang sunflower ug daisy tag 100 pesos ang buok kumpara sa daang presyo niini nga 50 pesos lang. Ang pagsaka sa presyo tungod kuno sa mahal nga kumprada sa ilang supplier. Atong mga 10 presyo na mi o mo pod pag-abot kay layo man namang kuan Davao maman. Apan taliwala sa pagsaka sa presyo sa bulak, wala gihapon kini nakapugong kay Salzburg aron palitan ang iyang hinigugma. Para gift sa akong girlfriend for Valentine's. Among mansari magid sa 10, so ako lang gi-kan karon nga $1 siya. Doon na say mapalit nga ready-made bouquet nga nagkantidad og 800 pesos hantod na 2,500 pesos. Hinuon pwedeng magpa-customize ang mga ipit sa budget. Budget sila og 500 kay mura ilang kwarta ma-afford. Kumuan pag ginamo. Oh, 350 gusto nila naa gyapon. Ugmang adlaw, lauman pa kuno ang pagsaka sa presyo sa bulak tungod sa taas nga demand niini sa Davao City. Gikan sa 20 pesos lang niadtong milabayng duha ka semana, 100 pesos na ang usa ka stem sa rose dinhi sa Bangkirohan Public Market sa Davao City. Gani kining tulo ka stem nga rose, 350 pesos na. Ang tunga sa dosena, 700 pesos na. Ang usa ka dosena, 1,500 pesos ug ang duha ka dosena nga roses, 2,500 pesos na. Sobra triple matud pa ang gisaka niini karong bisperas sa Valentine's Day. Mahal jud siya, times 3 ang price sa ordinary day na normal day. Same price lang gyapon ron og sa ugma. Pero ang mamalitay, namalit daw gihapon. Para sa mo ang friends po, kay wala man may ka-date karong Valentine, so kami na lang na mag-amigo ang magpalit po para sa mong sarili. Kasi kung ugma pa, busy naman good. Sa mga masayangan sa kwarta, kay malaos ra po daw ang bulak, dunay preserved roses nga ginabaligya kining usa ka flower shop. Garantisado, lapas tulo ka tuig daw nga magpabiling buhi ang bulak basta gikonsidera ang mga himuon aron dili kini malawos. Says na naay gina-apply sila na chemical na ma-preserve siya for 5 years daw ang pinakadugay. Bawal siya og exposure sa tubig, sunlight ug kanang hangin. Morning ang dome aning ni sir closed jud siya, dili siya ma-open. Hinuon ang presyo niini anaa sa 2,500 to 3,500 ang usa hantod tulo ka buok. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.